Pero kigsunan pa dayon ta diri sa ato nga ato lumanon paguting kas kamatuoran og ato ning basahon mga kapaglaom para nga aduna pud tay makuha ano po nato og pagtagad no. Diri sa tres ikonsidera ang konteksto no. Ikonsidera ang konteksto kay importante. Ang magbabasa kinahanglan tan-awon gyud ang pinaka-isyu ug ang nagpaluyo nga ang hinungdan sa mao nga gisulti ang usa ka pulong ug sinultihan kinahanglan ilhon pinagi sa pinakapunto o magsusulat. Ang magbabasa kinahanglan mangutana unsa ang buot ipasabot ug nagsulat diha sa iyang pagsulti niini didto sa iyang panahon. Okay. Adunay duha ka aspeto sa konteksto, pagsulod sa eternal ug paggawas eternal. Ang eternal context mao ang pagtan-aw sa gisultis propeta sa dili pa ug diha human sa gihimong isyu sa teksto. Kini mao ang gitawag nga pretext o posttext. Giila usab kini nga gilayon og immediate nga context, no? Immediate nga context. Konteksto. Ang lapad nga konteksto mao ang pagtan-aw sa kinatibuk-an nga gisulti sa kapitulo o chapter o tibuok libro gayod sa pagsuta sa buot ipasabot sa gisulti sa laing bahin. Ang external context mao ang pagtan-aw sa nagpaluyo sa kahimtang diin ang pagsulat pagsulti nga nahimo sa pagkakaplag niini. Ang mga importante nga mga pangutana mao ang sama sa musunod. Nganong gisulti man kini sa propeta, unsay nagpaluyo nga hinungdan? Historical ba o kultura? Sa gitawag og sa circumstansya nga rason, mao ang nasulat o nagsulti nga maong butang. Kanus-a man kini nagsulti og unsa man ang kahimtang sa pagsulti niini. Okay, pananglitan. Ang usa mo pamatuod nga ang kalainan, no? Kalainan taliwala. Okay. Taliwala sa mahugaw sa malinis, nawala na ang paggamit sa teksto sa mas Mateo 5:11. Apan kung tanawon ang konteksto nini, ang isyu wala di ay magisgot bahin sa mahugaw. Bahin sa mahugaw. Apan kung tanawon walay teksto nga nag-isyu bahin sa mahugaw o sa kalanon kun dili di ay sa inigkaon nga walay pagpanghunaw. Muna siya mga kaigsunan. Walay panghunaw. Sa kamot nga nagkabase sa ilang kalagdaan ug dili pinasikan sa pulong sa Dios. Mausab ang gisulti ni Pablo sa 2 Corinto 10:24-27. Diin ang uban mulukso dayon sa pag-ingon nga ang mga mahugaw pwede nang kaunon. Apan ang konteksto di ay wala magisgot sa mahugaw ug malinis. Nga pagkaon. Okay. Nga isyu sa pagkaon o sa mananap nga gihalad ngadto sa mga Diyos. Ikaapat, sabton nga mityon, ideal gikan sa realidad o sa tinuod nga kahimtang. Tinuod nga kahimtang. Ang mga Kristohanon, mga kapaglaom, wala kanunay mubutang diha sa ideal nga kahimtang tungod sa mga dili malikayan nga mga hinungdan. Pananglitan, si Ellen G. White nagisgot sa ideal nga lokasyon o sa eskwelahan nga mao ang layo sa syudad. Siya miingon, atong makaplagan nga kinahanglan ang pagtukod sa atong eskwelahan didto gawas sa og loyo gikan sa syudad. Tan syudad. Apan sa lahi nga bahin, siya usab misulti alang ni atong dili makahaw sa syudad. Siya mingon, ang mga church school pagatukoron alang sa kabataan diha sa mga syudad. Sa Great CJ 306. Ang unang gisulti mao kun